Hello guys. Kung mangutana mo, unsay trabaho na ko diri sa balay no? Kay bawa naman ta mga asawa magluto. Ako lahi pud. Mahugas ko plato. Pero okay ra sa mo adilin ko manghugas sa una. Pero ambot ba? Sukat namin nyo ko nga. Makahugas sa mga plato. Kaya kibaw mo, kung minyo na ka, dili na lang mo pagalingin mo mga naon. Siyempre, akong gwapang asawa. Charot! Magluto. Wala pa. Ay pala, wala na ko'y katabang dari. Sama na, manghugas na lang ko plato. Nadi man ingon nakadaghan ang among kuan, among hugason kay cameraman duha so mga ingani ra gyud gamay ra kayo. Sa kabaso, duha ka kutsara, duha. Among donanan. Ako yung nakatuka na. Ako yung manghugas kay nagkabuntag sa imo kay mamata kong asawa gud. Magluto pa. Nya. Mag-prepare sa akong mga dadon, pakanon pa mi. Paming ano, pamiman. Pakanon pa dai ko. Gilagot ako siya no. So, yan lang. Tabangay lang sa trabaho kay. Kami ra duha diri dapat magtinabang ay di kay magtinapulan. Kami pa lang. Kapulan. Dira ba yun? Katon sa kagkuan ni kuskus. Pero sa ay malaba ko tabangan ako siya glaba. Kaya di mo ko ganahan gud nga wala ko buhaton diri. Maglingkod lang ko ako maanad ba kaysa mo ako man tanan. Ako man laba. Ako yung manghugas plato. Panagsa lang. Ako yung mukaon, kaya di mo ko magluto. Ya karon, ako na yung manghugas. No, isira kayo. Okay, so mana ko hugas. So next time na po.